Hi mga bay! Hello niyo pag-usab no? Continue na atong processing sa atong microblading. Magsugod na atong kilay is life. Diba? Oh. Sige, mo na ni siya. Sige, puro yung building sa liog. Sige, okay lang na. Wala na, Ang picture na building ito sa before, liog. no? Mag-picture ko sa using my phone. Sige. Actually, ang before niya. Ang after na po. Yes, Ingkod ka tala. Sige, mo na ni mga bay ang processing. Magkakilay na tayo. Just before, Rude. Rudy. Ayan, so, Orta. pag-promote diya matang sa mga one nila, Diyos ko po. It's okay. Mag-picture sa to, ha? Smile din po. Tanaw sa camera. Look up. There. Pagka-cute, Jun. May hamper yun. Kay Kilay. May bawaan na ni Ron. Ipasa niya sa pamadawang before. Yes. Sige. First, mag-mapping ka. Okay. Para sa alignments and brows. Kung na gani siya. Then, before ko mo start, mag-pagkakon pa di ka sa forma. Sige. Isugdan ako mga bay, no? Ang kilay rin, isugdan. Oo, kailangan perfect siya. Tukong. Ah. So, duha pa lang ng mga branches, madam. Oo, wapatay 2 years. Karon pang September 1. Congratulations. Thank you. Congrats sa nimo, uy. Pas-pas kay imuhang ang Gracias, grasya mo Ginoo. sa langit. Lagi. Ingana man dyan ko nung na masyak na ako sa grasya. Oo. Galit na buon mo. Ah, saan? Sure, sige. Ito na i-promote. September 1? Sige. Asa man mo ma-celebrate diri or sa Pikas? Diri ra? Sige. Pang 2 years niyo na, 2 years anniversary. Bukol ka na diri madam. Kilay jud mismo. Ano? No, ano. Panubing tiin da, isay da rin. Asa? Pwede ra sa dawiran ako, ana ba? O, di ba? Mas okay kung ikan lahawid day. Kay, ma-distract na siya. Okay ra na, oy. Meron na akong kilay mga bay, oh. Di ba? Yan na siya kami. Ito sa napang Ana. Oh, ana. Na, ito sa impose na. Okay, luhag. So, muna siya mga bay. Mag-mapping pa ta. Sorry. Oh, sorry. Natabunan. Yan. Luag na. Na-lose siya. Oh, sige. Okay na na siya. O, hugot na. Komportable lang ka, madam. Okay ra ko. Sa kanira man yung lisod na part. Ang mapping. Alignment. Gani. Isa siya. Gigutom siguro to ni kaon kay. Kamu, ba't nangaon na ba mo? Oh, ikaw may kaon. May nagkaon naman gusto. Mapas mo jud ka na imong kalaki. Nagkaon ako. Ako din, ni kaon ako sa likod. Ikaw? Yan na. Hala, diet na ni siya. Oh. Diet. Saan na yung oras? Saan mo kilay mo daw mo nice kung ka-shape. Thank you. Microblading sad na. Kuan na ni fade na kay 4 years naman. Ay, dugay na no. Pila ka years ang kuan ani?
ang first session 1 year to 6 months to a year, pero ang micro kailangan jud siya 2 ka session, so balik jud ka diri. Balik ko dahil ko ani. Oo, balik ka diri buhon. Uhon. Manang di nakabisi po ang schedule kasi mong return. Sige. Alis ako. So, duha siya ka session. So, ang second session niya 2 months to 6 months. So, mo dyan yung first buhaton is mag-mapping. Nindot ng pormaha. I love it. Ayan pa, anak, kayo ng bones na aman diri. Maulagi. May kay kabaw sa gano'n. Oo, kailangan kay kung ari man gud diri mo. Kuan mag-us-us. sad kag now. So kailangan iisa jud mo ang close your eyes. Pulling kasi yung hair. Kay pa down imong tail. May uban na client na di mabagay din nila. Kay kuan man Asian man kay sila now. Ilang features ilang now. Nawa may mga bones bitaw. But with you, I'm kay bones, so we'll use that. Wala yung mga mistisahon ng mga itsura, o di ba? Charot. So every client, every tao, bisag kambal, ang lain yung sila kilay. Dili tanan parehas. So, kung ang client, for example, mo sila specific shape, ganahan ko kaningon, ano jud pormaha, if mabagay nila, will follow. Pero kung dili ganit mabagay sa ilang now, we always recommend nga dili. Kaya di man pwede nga dadaan may lang Angelina Jolie nga kilay because they want to be Angelina Jolie, di ba? So, kada tao, na just like unique shape. Nas may originality. So, muna mga bayhan, amoy nakatunan karon. So, mo dyan niya kung ganahan nga kilay, madam. Thank you kayo. Tanaw, bagay kayo ng shape. Mo dyan na siya ang ako ang kilay dyan. Tanaw, layo ra kay tinuod. Before and after kaayo deres pikas ug deres pikas. Ayan mga bayhan. Nindot kayo ay, mura kag ma-relax. Makatulog jud ka diri.
So nice kayo ang kung ano ang forma. Yes, bagay kay ina nimo. Di kay mao man sa jury bagay sa imo now. So mo na kay ang uban ng good, they have murag hulmahan. Tanang kilay, tanang client, parihag kilay. Ang may tagbo, ang katong naangayan, mabagay, happy. Ang katong mabagay, luoy sila na unhappy. Muna siya nga, kailangan wala dyan kayo sundon na shape because every now, na dyan silang own unique eyebrows. Nga sila ra sa dyan mabagayan, ana. Ayan. Perfect na kayo mga boys. Okay? Mo ni ang second step, no? Oo, mag-mapping. Mag-mapping. So here, tanawa sa salamin, dili na nakalapad ha. Gamay ra na ang resulta. Sa mirror, sige. dako ka siya lang taon, murag lapad kay imong brows, Oo. pero gamay ra na. Sige, sige. But the shape is, Nindot kayo, eh. sure na ko ini. So, kung duha ka session, pila ka year? Kuan, 2 to 3 years. Pila man jud ka session tanan? Duha jud ka session ang Dapat needed. duha gud. Duha Oo. jud. Sige. Ang first session na to, pila? Ang first session na to is 4,500. Oh my God, mahal kay mga buy-in. Okay. Ayan, picturean tika ha. 1, 2, 3. Smile. Good. Okay. So, ang second session, The second session, 3,500. 3.5. So, mauto na ng kantidad mga buy para sa forever nga kilay. Okay. Pero worth it siya kay siya. Worth it jud kay di ka magmahay. I-update niya ta by kung kuan by kanang Ah, healed na niya Ah. kung nakatabang ba jud ang kilay sa imuhang life. mo jud, may buwan jud ni Ron. So, sa mga sige panday diha sa inyong kilay, nana jud chance mga buy. Anhi mo, nana jud solution no. So, anhi lang taon mo dire sa ato ang hygiene beauty clinic. Kay may kay si madam mo kuan jud mo paangay-angay sa inyong kilay. Thank Kay you. para dili na mo kapuyon sig panday. Dira mga buy. So, mag-start na ta ha. Sige, go. Muna ni ang third step. Mhm. Ang first ani na siya kaming bite. Ang ma-feel ni mong contact, but second di na jud ka ka-feel, makadungog na lang ka. Mm. Makita ka na tanawa. Kita. Kanindot niya mag skin. Uy, buyag. Buyag. Score bungan sa ilok dyan. Tabunat. Tabunan. Nindot ikong skin. Eh, buyag ka na. Nindot ko siya kilayan po. Thank you. Dili siya sakit, uy. Ang ginagog sakit ni. Dira ka kakuan. Na siya contact jud. Murag very bearable. Nag-second ani pass. Oh. Di igura ka makadungog mo murag kay kagisan di nakaka-feel. Mm.
Okay raman kaayo, di man kaayo sakit. Mm. Lagi siya pakpak. bite. Pakpak amigas. Diba? Ang uban mang good, they try it from others and sakit kan jud kay sila. It's also because of the anesthesia nga ilang gi-use and the pressure. Bugat ug kamot niyang artist. Si madam okay gaan kay kamot. Thank you. Naadji bugat og kamot. Oh, makatunan man na. Mm. Makatunan na siya. It's part of our training. Nag-offer sila itag training ani katong ganahan magkat-on. Naatay kuan diri Asa training center. Ari diri sa likod. Natay training center sa natay training room. Okay. Mm. Ikaw ra po mag-train, madam. Yes. Kuray mag-teach. Kuan siya. 3 days. Ang actual 8 hours a day. Kasagaran sa itong training mo fall dyan na weekend. Friday, Saturday, Sunday, 8 hours. And then, kuan na lifetime. Kato si ma'am, katong imong nag-refer sa imuha diri. She's my student. Oh? Nag-learn sa to. So, mangilayay na po to. Nawagtang man, gigutom. Gutom to. Ayan, so this is the result of the first pass. Nakay buhok dara. I'm just creating scratch para makasulod ang painless nga anesthesia. Sige. But, you get the shape na. Nanakay forma. Nana jud. Okay. Siya buhok. Ayan. So, ayan mga boys. Mulig yung gingon nga. Nag-study pa daw siya, Ari. Estudyante na ako. She's still going through training sa pagkakaroon. Because all my students, dili na ako sila let go unless ready na Kakaton sila. sila. Ready na sila. So, bilang after mo kilapit, pila ka months na Dayon, ana siya, kuan na siya bayad, madam, no? Oo, 50,000 ang training, lifetime ang refresher. Okay. Libre na na. Bisag masigit pa nagbalik-balik diri, wa na sila bayaran. Hantod ma-ready jud sila. Na to ang bayad nila. Mao na to.